graduates and completer of the alternative learning system. Dili babag ang pagkabot o paglampos sa pagtungha ang mga rehas sulod sa BGMP Malaybalay. Kana ang ipamatud-an mga katropa sa 27 ka mga mingkadwar sa ALS karong adlaw. Likod sa habog nga mga koral, kadagko sa mga bakal sumatag silda, wala mawad-i og paglaom nga makahuman silang pag-eskwela ang mga persons deprived of liberty sulod sa Bureau of Jail Management and Penology nga nahimutang sa Barangay Patpat, Malaybalay City nga karong adlaw Hunyo 30, 2026 migraduar ang 27 ka mga PDLs. Pinaagi sa alternative learning system, mga stakeholders, mga personahe sa BGMP Malaybalay nahimong sinugdanan sa mga tag-usa ka PDLs nga hinay-hinay ilang nakab ang ilang mga pangandoy bisan pa man sa dalad nga ilang gagisubay ug ang mga bakal nga rehas dili mao'y rason nga dili sila magpadayon silang pagtunga bisan pa man anaa sila sulod sa presohan. 27 ka PDLs ang nahatagad og ginahinay nga kahayag silang kaugalingon human nga siyam ang migraduar sa elementarya, 16 ang sa junior high school ug duha sa senior high school. Kini nga kalampusan sa matag usa ka PDLs dili pa kini ang ilag katapusan kun dili mao kini ang sinugdanan silang mga pangandoy ug sa paggawas nila sa presuan mahimo kining dakong tabang nga kahibalo sa ilang kaugalingon ug sa naghulat nila nga pamilya. Mga katropa sa pausab-usab nga dagan sa panahon, kinahanglan nato lig-on kanunay ang atuang immune system. I-boost ang immune system pinaagis pagtumar og santon vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News.